Lingkuranan. Pagkatinggad ba ning gugma ko kanimo? Bisan gilukot na sa duruha ka katuigan, giandam ko sa gihapon ang lingkuranan diha sa akong kiliran. Aron bisan asa ko moalagad ning katilingban, sa kanunay ikaw kanako makig-uban. Kay ikaw ang akong lingkuranan sa kalampusan. Ikaw ang tungtunganan sa kahimayaan. Ikaw ang patunganan sa mga damgo sa kabatanunan. Ikaw ang dangpanan sa wa makatultol sa dalan. Kay imong gihuptan ang bertud sa pagkabutan. Subay sa sapot sa mahal nga inahan, nga magsangkap kanimo alang sa bag-ong kalibutan. Takos ka nga pagaandaman, duna kay talagsaon nga baruganan. Di mo igsapayan kung kawadaan ka sa kahigalaan. Di mo lang talikdan ang katarungan ug kamaturan. Linilo ka sa hustong panahon. Di kabuot magharab-harab sa di patukmang higayon. Kay nag-agad ka sa tayhop sa kahitasan, nga maoy nagbuot sa kapanahunan. Kansang panghitabo ning kalibutan, gilatid ng daan sa iyang gimbutan. Aron ipahiluna ang gugma nga balaan, gugma nga giandaman sa lingkuranan. Lingkuranan sa gugmang way kinutuban, gugmang tinubdan sa timos nga kaluwasan.